Magim na ko na diri oh. Hello guys, mo din among kuan dai. Vlogger. Oh, 100 years na ko katilog tuwa. Ha? Wala kay gimagana tanan danan. Mo ni among mga kuan kaning among tribo sa unang panahon. Mo tribo na mo na among grandmother. Gado. Tanang agod-agod na ni pite jaga jud. Gamay. Isog yaman yung tuba. Kani mga tapat mo na siya yung mga makadawat sa kuan niya. Legendary no? Oh, Legendary. Ilalaki mo. Ano mga tribo sa unang panahon. Pare. Tuba, balik ko ng tuba, balik ko. Kami sinusuka. Ma'am. Ano masabi mo ma'am sa tuba, ma'am? Lasang coke. Okay, naari ta diri karon sa among kuan. Lagi. Very blessed. Okay. Tingani man good karon. So we're so very blessed. No, okay, daghan-daghan ra pud atong naani ni. So karni siya 13 kasako, 53 kilos per sack. So mo din lang mga nihay. Naghukas kay ako ng brother. Okay, so this ang papa nga buutan nga mo ay nagakatar sa mga basakan. So iyang prepare niya diri dapita, nipiyuhan niya para daw nibutang ang trapal para magbulad sa humay. Kuloy sa akong father. Okay.